Gipatumana sugod karong adlaw ang one-way traffic scheme sa pipila ka mga dagkong dalan sa dakbayan sa Mandaue. Mato ni Chief Glenn Antigua sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue o TEAM nga sugod alas 6 kaganinang buntag, andam na ang mga traffic enforcers aron sa paggiya sa mga motorista sa mga kabag-uhang gipatuman. Ang dalan SB Cabahog o PJ Burgos ang gihimong one-way din ang mga sakyanan nga paingon lang sa Pacific Mall gikan sa Jollibee Sentro ang makagamit sa SB Cabahog. Samtang ang mga sakyanan nga padulong City Hall ug lapas niini ang makagamit sa PJ Burgos gikan Pacific Mall. Lakip sab sa bagong scheme ang pagtugot sa mga sakyanan padung dakbayan sa Cebu nga makaagi ilawom sa magikay flyover sa MC Briones Street. Kahinumduman nga kining one-way scheme mando ni Mandaue City Mayor Jonas Cortez ngadto sa TEAM aron sayong maanad ang mga motorista sa dili pa magsugod ang Apex Summit sa Sugbo. Ang dakbayan sa Mandaue na ilang traffic bottleneck sa Metro Cebu kay daghang sakyanan ang mogamit sa mga dalan niini uban sa mga motorista padung Cebu City, Lapu-Lapu City ug lain pang mga lungsod.